Straight to the point. Pero akong klarohon mga higala ha, with due respect sa ato mga board members og ni Vice Governor-elect Glenn Soco, asas Junjun Davide, with due respect. Doon na pa'y panahon mo nga mo redeem sa iyong kaugalingon. Ha? Doon na pa'y panahon. Kay kini magod mga higalang pasig-isog sa gahapon kay makadaot sa institusyon mo ni muna. Kay ang institusyon, mo bag kuno day masakitan kaday nga sakit kay na inday kinoy kabantay kaday. Sakitan ta member gud sa provincial board niya mo ni gisulting Jimbo. Board member Jimbo Borgonya. Mura kuno hay bag kanang tandog mo garbo ba nga ayaw inanaa nga kuan na. Kamantoy gisulti may higala part sa statement ni Glenn Soco. Niingon siya mga higala ay part sa iyang statement. Asa man to dong? Dong Rem. Hay man tong iyang part sa iyang statement ba? Nabasahon. Kaya ato karon ha. Gamay lang mga higala. But with your respect, ako maingon ko mga higala, kini ko duda ko nga kini panahon na mo gusguin pagod diha ba? Ha? Akong pagduda, akong tan-aw gani mga board members, kung si Gwen nargos mga kamot ni Gwen actually. Problema ang dako gani mga higala, Raymond sa city okay man. Pagkahapsay. Si Gwen sa probinsya nagakos pa si Raymond o si Archibald. Kini siya gahi kay ba niya ang mga board members maapil ka among kay tinuray lang og tingali og atong iwan-unwan istorya ang mga board members nga kana bang off the record bitam ingon sa mayon ta oy Gwen oy nga dili na lang taas siya oy. Mo na pangkapangkang istorya ha. Ay kining gisulting Glenn Soco ingon siya ay part sa iyang statement ingon siya I cannot and will not accept such a sweeping and damaging characterization of the body I am privileged to be part of. But ipasabot mahigala nga dili kuno siya og I cannot and will not. Dili ako og dili basta dili ako, no? Kuan maguning usa future tense mga pagkasulti. Dili ko makadawat niining sweeping og usa ka makadaot nga characterization sa usa ka body nga di na ako privilege nga kauban nga kabahin. Kabahin sa provincial board. Mura ko na siya sakitan mahigala nga ang giingon ni Jimbo nga in bad faith mahigala mo man yung pamahayag Jimbo I refuse to be part of a clear evident bad faith for the approval of the supplemental budget amounting to 1.2 billion in total as requested by outgoing Governor Gwen Garcia that shall clearly hamper the administration of Governor Pambari 4. Now, so mura bag mga board members isog laday kay ang institusyon guni gitandog ang institusyon. Ngano day ang pangutana mura bag kanang karon paday mo nga kanang institusyon nga provincial board daan man na gyud nga wa man mo supak gyud ni Gwen. Kamantay ka day? Prangka pa istorya ba karon paday mo? Nga gihimo mo diha nga unsay sulting Gwen, mo follow lang mo. Naabagoy higayon nga inyong gisupak si Gwen? Nga unta do na may independent man ang executive department, ang local executive o ang legislative department, doon na bagoy panahon nga nisupak mong Gwen. Aron nga inyo may patuohon nga ang board, kuan yun nga may kaugalingon kung institusyon ng amo, naabagot. Kana pananglitan karong example, kamo mga board members sa minaw na ko karon, kanang pabayron sa wiwi ug oo. Kani ha, relatable ni sa mga pobre. Pabayron ni Gwen ang mangihi ug mo oo. Diha sa North Bus Terminal. Kung ano nga man mo katingog, ana. Nya man paisog-isog sila nga, kuno kay ang institusyon. Asa man ang inyong pagbarog, ana be, against sa plano sa kanang gihimo sa executive department. Wa mo kakita, ana, nga simple naman kaayo na. Straight to the point. So with your respect, mga higala, ako rin nawitkan og mga istorya sila ron. Even si Tining, ingon ko nga, napay chance, nga mo redeem kasi mong kaugalingon. Asa Glenn Soco, napay chance. Glenn, taas pang panahon. Ha? Ay lang kayo og kisi-kisi gyud kay ikaw may mga benefit ani god mura man ko kanang self-serving ni day. In the part ni mo ba Glenn, self-serving kay anha niya mo tugpag og kwarta. Kini napakay chance nga mo kuan ha. Vice Governor-elect Glenn Soco. In fairness nimo. Og kini mga board members. Pero kanang ayalang palabi o kanang kisi-kisi gyud kay mura man kag nagdali ba? Nya kanang kwartahaan na ihagbong ninyo. Nganha nimo di ba dako man kay benepisyo nimo? So murag maingon mga tao nga mao lang maniguro ka kay anak gud di mo. Tagay gamay nga ang pagka-stitchman ba? Hindi ken. Tagay gamay. Or lain may pasulti ako nuhay. Kay ikaw may maka-benefits god.
Ha? Kung maingon ka mga higala nga, kining board, sayo naman ano ninyo, maingon mo nga, aron nga inyong mapakita ang inyong independence, kining gisulti ni Tata Corominas, anindot nang iyang gisulti siyang post. Nga mauni ang proseso, mamungon yung proseso, ana. Unsay na kanindot pagid anak ta, ug imong gisumpayan dito nga, wa mapasabot ako nitambong ko sa sesyon, nga uyon ko. Wa mapasabot kay pwede man ko mo question, pwede man ko mo kan mo ni among trabaho. Na yang post ay nindot tong post ni mo ta, Corominas. Nagpasabot ba nga ang iya ko nung pagtambong. Now, if there is a quorum, then we consider the item at hand. At any time before approval, any member can ask questions, scrutinize, or propose amendments. The board can move to defer, approve, or disapprove. Nindot ni iyang gisaysay ang proseso ba? Pero mas nindot pa gyud ta, gibutangan ni mo sa ubos. Ayaw mig hukmi nga mitambong mi nga kinini ang wa mi appeal mi diha sa kwan kay mo maningin yung Jimbo nga di ko gusto ma-appeal, di ko gusto ma-part sa clear evident bad faith. O kininindot kay ning statement ni Corominas, ako nitambong ko wa mapasabot nga mobutar ko kasi tinuray lang kung ilag yung ipugos ng 1.2 billion, ako mismo dili ko mobutar ana. Straight to the point. Kana, klaro. Ba't ang pangutan na ron, kamong tanan nga board members, doon na ba'y usan ninyo? Nga nisulti nga, kung ipugos o pasar na, ako mo babag ko, anak. Ayaw ko hukmi nga nitambong ko. Mitambong ko sa special session nga gipatawag. Kaya ako ng trabaho as board member. Ayaw ko hukmi. Because tinuray lang, kung ipasar ng 1.2 billion, ako mismo musupak ko, anak. Ako mismo mo question ko, anak. Naabay usan ninyo nga nisulti, anak. Straight to the point. Muna nga, inyong patuhon ng mga tao nga kay makuha ng institusyon. Kanus apa man di ay? Mura ba nagtao mga higala ba? Kamantay ka dahin? Mura ba tao ba nga mahuyang bitaw nga wa pa magladlad ba? Wantay ka dahi? Mahuyang ba wa pa magladlad ba nga naningkamot og laki-laki ana? Ang tanan tao diha sa imong palibot nakahibaw na nga mahuyang ka. Ikaw na lang siguro nahabilin nga nagtuo ka nga laki-laki ka kay wa ka di ka gusto mo ladlad pa. Manang provincial board, tinuulay lang, dili man mo independent ni Gwen. Pagkabrang kang pagka-istorya mo, sama mo sa itoy ni Gwen. Ha? Mura mong mga itoy ni Gwen. Straight to the point. Pamuk hibaw, anak? Mura ka na pagtupi ba, napahak imong buhok. Nya naglakaw-lakaw, ka gusto ni mong patuhon mo kugalingon, yawa siguro mo kabantay sila. Dili lagi ni pahak, okay na lagi ni. Ang tanan na hibaw na nga napahak ang imong tupi, ang ikaw na hibaw na sa pero imo lang gitamon tabunan ka may buhan kaingon sila nga basig wala siguro ni may hibaw eh. Sa pa may inyong ang inyong pag-redeem ananos tinuray lang mo barog mo sa kamatuoran, di mo mapagamit. O moingon ka karon nga kini ni ang ako tinuray lang paisog-isog ka ba, paisog-isog ka da, nya moingon ka nga ayaw ko hukmi kay tinuray lang. Kung ipasar na ipugos ng 1.2 billion, ako mo babag ko, anak. No ko, anak. Nabay usan nila nga niingon. Muna kong ingon, kini mga board members, by next Monday, Mayo unta, mapili sa kampo day, sus, Gwen, ayun na lang intawon, Gwen, kay sus. Kining tanan si Gwen, maginakamongan eh. Prangka-prangka na yun. Kaya ugi, palusot yun yung Gwen, mga higala, mapugos yun mo. O hukom, asa mo dapig ni Gwen ba o sa katawhan? Ano lang kong patuuhaan ng paisog-isog anak kunuhay nga kuan. Kasimple anak oy. Simple man na ngano nagkagubot ang Kapitolyo, ngano wa may gubot ang Cebu City. Ang mga tao nga yano karon kasabot. Pasabton ta mo mga tao nga yano. Way gubot ang Cebu City kay si Raymond Garcia very professional. Ni concede nga pilde siya og nilamano siyang archibal og ni nagako sa na archibal day. Og nagprepare sa siyang transition team, na transition ni archibal team. Og nag-abot sila. Nga naman ang Kapitolyo tungod kay kana si Governor Gwen hantod karon daw di pa makadawat. Mo na prangka-prangkang istorya. Kay sunod nga Lunes og moingon si Gwen, dili na lang niya ni post god kining 1.2 billion. Ang kanang mga board members sa hilom lipay na sila, salamat taho. Ano day? Naaday mo kuan? Kini ni ang unsa bay binisaya day mo kag independent sila from the executive, unsa pa bisaya na? Apan kuan na. Kini ni ang gawas don mo.
Gikan sa executive kay kinahanglan dunay klaro gyud nga kuan diha, dili maka dikta ninyo ang executive department. Naday na. Tingalis panahon ni Pam basig inyo anaon. Ha? Wala prangkang pag-istorya unsay gusto ni Gwen sugot na mo kay mga sama mo sa mga itoy ni Gwen. Mo na prangkang istorya. Straight to the point. Nya wa day mo mahibaw na ang mga taong Subuano nakahibaw man. Inyong patuhon ninyong kaugalingon nga wa makahibaw. Ayaw ninyo gisold bulsa ang mga taga Sugbo eh. Kanang mga tao sa Sugbo ron, sa probinsya nga naminaw nako karon, kasabot sila oy, ayaw ninyo himo ang bugo ang mga tao. Straight to the point. Sabot mga tao na, nganong nagkagubot kay gusto si Gwen nga iya gyud ipalusot ang 1.2 billion. Unya si Burgunya gusto nga iambabagan ang 1.2 billion. Asa man mo mudapig ana? O mo na kung balik ko ninyo. Unya kining sulti ni Glenn Soko mahigala tanawa ha. Unsa ingon niya usa sa mga rason para sa opisina ni Olencino o sa opisina ni Malcolm Sanchez. Atong na interview si Olencino mahigala ingon siya dili siya mopulis kang Glenday kay 6th district man na. Giklaro na ni Ulen. Nasa ilang kaugalingong opisina pero ingon si Olencino, Attorney Olencino, wala ko magdali ana kay pwede mag-arir ko sa law office. Ha? Nag-text taon sa Olencino ang taon ko mahibaw na nyor nga ilang gigamit ako ngan. Tiyaw mo na. Nga gigamit ninyo ang nga ni Olencino o nga ni Sanchez nga kay kini naman sa the Freeman ni gawas ba ni. Pero si Olencino nga to na interview des kahanginan akong i-replay balik na niya. Nisulti siya nga nakakita na sa iyang office day na ay CR na ay aircon na amahigalay ka dawat sa mga bisita. Okay na. Unya mabutang kag lamisan nimo dinha. Mabutang kag mga bangko okay na. Unsa pa man gusto pag yung kagka nindot kayo. Timan iha kinsa may inyong target clients. Kini opisina sa gobyerno. Kinsa may target ninyo nga og sa ato pa sa radio og sa TV kinsa may target audience. Kinsa may target nga clients, mga taga-probinsya. O kanang taga-probinsya kung imong hatagan ang opisina lang nimo, ngayanong opisina at least musod na sila day. Ayaw pala biig pasinaw na imong bangko, pasinaw na imong tiles, pasinaw na imong opisina kay magduduhag suod ng pobre indakin. Straight to the point. Ikog man pobre. Kabantay ka nga, kana lang yano-yano lang. Unsa pa may imong i-renovate gyud nya kanang para renovation ko ni sa opisina ni Olencino, na manigawas man ni sa pamantalaang The Freeman, gawas sa ato mga interviews. Naman na. So, mo ni prangka-prangka pag-istorya ha. Pwede pa. Napa mo'y chance nga inyong ma-redeem inyong kaugalingon. Ako nagtuo ko karon, naglisod pa mo, kaya napa mas guwin sa Kapitolyo. Tinuod na nakahatag tiga o tanan kinis guwin, mangyod. Kay oras, umingon lang tas guwin, parihang Raymond lang unta. Nga na ato mang gimahal ang Sugbo. Tinuod ta nagmahal sa Sugbo na ana may bagong mayor. Okay, sige, mag-cooperate tas bagong mayor. Karon, nagmahal ka sa probinsya sa Sugbo. Di na ta magkagubot pa, oy. Tagaig higayon, bilyon ang kwarta na. Bilyon. So, ang mo-decide ana, kadtong bagong gobernador, nga maoy gitahasan, naa ang trust and confidence sa katawhan. Because managerial post ang governor, nga posisyon. Lahi ni sa inyo sa board member, ha? Ayaw ninyo gikumpara sa board member, kadili managerial post ng inyo. Straight to the point. Ha? Ayaw nyo gikumpara ninyo. Ang office of the governor, naagapon mo trust sa katawhan o kamuntanan, kigipili mo sa katawhan, but lahi pag yun yung office of the governor, parihan na sa office of the mayor, office of the governor, o ang office of the president. Managerial ng inyong posisyon din na. Busa, very important ang trust sa katawhan. So ihatag na sa sunod ng gobernador, oy, kanang 1.2 billion on sound, pag-decide na, kay siya man may manubag in the next 3 years. Inyong padesisyon ni nga wa naman eh. June 30 naman lang nakutob. Ha? Pero mo lagi na nagdagyog tigaw ini kinis guin gyud. Kay og kini mga board members mahigala na mabutang man gud ni sa kwan. Mabutang sa sitwasyon ba nga mamili gyud mo. Kung si Gwen iya gyud ning ipalusot, mamili gyud mo sa katawhan man inyong palabihon o si Gwen. Straight to the point. Pero hopefully nga dili na niya ibalik para wa na libog. Limang kain ni karon bisag ibalik na ninyo. Kini pagkasultihas pagkabalik oh. Asa man to? Kini pagkasultiha for further review and assessment. Masabot na to manghigala nga ang chance ani nga ibalik pa ninyo dihag post dako kayo. Ha? Dili pa ni kuanday. Wa pa ni nahuman.
Panindaan na to by next Monday. I-post ko ni by next Monday, i-confront mo, anhan na to mahibaw, anong sagin yung tinuod nga, color. Straight to the point. Pagkakaroon, hypothetical man mo nang, wagin mo yung statement labot anak, kaya pwede man moingon sila day, hypothetical man god. Ito naman, giuli naman skuan. O pues, og moingon mo hypothetical, maura po na sa resolution ni Jimbo, nga inyong gikulatas Jimbo gahapon. Straight to the point. Hypothetical naman, kaya naman din ang iyang babagan. Ha? Stilan mahigala. Pero sige lang, kitas DYHP padayon tang magbantay aning unsa ito matabang aron nga matarong na itong panggobyerno ba? Straight to the point. Para matarong mo naman tayo yung tumong. Para matarong lang tani, kaya lisod man kayo mga higala og muratag Hisos Ginoo ko. Wala prangka-prangka lang ni pagka-istorya. Ini nga portion na ito gila may gila sa DTX 500. Taas bang presyon sa imong dugo? Ikaw ba doon ay hypertension? Basin taas imong sugar, basin may diabetes ka o nyawara ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls o nagapalapot sa imong dugo. Usa na karason nga nung nagka-hypertension ka o gitawag nga ni taas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension mo resulta ka na sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys o daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pagkaayo sa samad, pagkaputol sa tiil o bisan pagana ang pagka-impotent sa mga lalaki. Ayon na kulata pa nga magkagrabe imong kondisyon. Mag DTX 500 matag adlaw na. Ang DTX 500 dunay charantin gikan sa palaya nga nagsuhid sa insulin function. Kung mubuo ang blood sugar, kontrolado po imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500, your best choice against diabetic-induced hypertension. Straight to the point. Si board member Raul Bacaltos niingon nga dili siya pabor sa pagpasal supplemental budget dahil ingon day. Asa man si Inday Ken Galinia. Okay, so at least na si Kwan, sure na mahayag si Kwan na. Okay. I-count na to na nga Kwan. May na og tinuod ning pamahayag ni Kwan, board member Raul Bacaltos. At least barog ka para sa mga tao. No, kada bang okay lang i-discuss ninyo nagdugang taas pa kin panahon. Ay na lang karon nga na, gamay na lang time si Gwen. Ano ipugos man gyud na? Tanawa sa Raymond yang umangkon hapsay kayo. Pagkahapsay. Sus Ginoo ko. Murang tamo hay go buutan bitaw ka gob, ayun na lang ana gob oy. Atol ni agi katawa mga kagalaan, astilan. Asa man Lailin remark. Mahigala pero tinuod ay atong ikuan balay mo ni pamahayag ni Raul Bacaltos. At least okay na. Si board member Raul Bacaltos niingon na nga dili sa pabor sa pagpasal supplemental budget. Okay. Bitaw kay kanang first district laban mo na district nimo Raul Bacaltos pero kanang district kana nga district nimo klaro ra bang gilubong labas Guwen diha. Taga-asa man si Raul Bacaltos, taga Talisay ni. Talisay gilubong si Guwen diha. 80,000 kapin kang Guwen ang kang 80,000 kapin kang PAM kang Guwen kuan ra. 30,000 ra kapin. So ang imong mga tao nga imong representahan naningog na. Isog kay mga tao nga imong representahan. So ayaw talaw-talaw dia. Uban ng panayag pagka. Sakto nang imong pamahayag. Pero balik ko nako Tining Martinez do na pa kay chance nga mo redeem sa imong kaugalingon. Bisa ikaw Glensuko tagaan kag chance pa kay bago pa man og nagtuo ko nga nagduduha ra pugos pagkakaron kay saon taman na pamasguin sa Kapitolyo. Di lang sa gyud kumukuha nimo. Unya, tanaw na to imong performance unya pohon. Kay sa atong interview ni Glenn, nga masasya day nga willing siya mo-cooperate. Basta mo lang gina akong kuan. Unsay para sa mga pobre, ayaw babagi. Pero okay ra ko nga fiscalizer mo din ni Pamela. Og tan-aw ninyo nga angay kuanon sad. Sige, para nga kuan na to ba? Mapugna na to nga dunay mga kakulian diha. Kumbati lang. Pero klaro nagigani kayo hala babag lang gid babag sa mga project sa mga pobre ada din pwede po para nako. Ato unahon ang ato mga kaigsuunang mga kabos unsa ato matabang in taon nila.